everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marua. Nanugon na akong lolo, nga dili giniablihan kung dili kinanglanon sa panahon. Oh, unsa? O guwa gini maablihin ni Papa kanya hadlok siya sa gisulti sa iyang amahan. Kay unsam na yung gisulti sa imong lolo Girmulo. Ang mga butangan niya sa sud sa kaban, kuhaon lang kung kinanglanon na sa panahon. Oh, lo, ablihin na ng kabanlo. Di kinahanglan na to ang tabang. Aron maluwas na to si Marlagi ka ni Marua. Busa ato na ning ablihan. Uy, Uy, unsam nang naa sa ibabaw sa mga panapton, lo. krus. Krus ka na. Krus tuod ka na. Ganong gibutangan man ni Lolo mo krus ang ibabaw sa mga panapton. Klaro kay nga gituyo ka na lo pagbutang. Pero nganong naaman na di alo? Nga di man vampira o Dracula ang atong kontra? Tungod na kay daw tang espiritu ang mamahimo na tong kaaway kapi. Oh, Kung tinuod man nga nakasud na si Marua sa lawas ni Madla, buot ipasabot nga napusis na nini ang lawas ni Madla. Busa magkinahanglan kita og exorcist nga mo abog sa espiritu gikan sa lawas ni Marla. unsa? Lo, nagkagrabe naman no nakakomplikado lo. Ayaw na lang buga ang imo na unya. Pero lo, Sige na. Abuaon ta ang tinang sud ning karaang kaban ni Lulukyan mo. sige, sige. Ato na lang uhuad sa sahog ang kabanlo. Ayaw. Sige, sud, ani. Ayaw kay tingaling doon ay mabuwag diha sa sud. Ha? Oh, lo, di man din iyano nga putaw lang ang krus, oh. Oh, Ay. Lo, tanawa. Wala. Natangtang ang babag ining krus, lo. kung mao ka na, magnetic ka ng maong krus. Karon pa man ko makikita ang krus nga magnetic, lo. Nga, matangtang ang babag ini. May katarungan ka na. Kung nganong magnetic nga krus nga gibutang nilulugkir mo diha. Kinahanglang may bawta sa tugon kunon sa una sa pagkamit. Kung gamit man ugaling ka na. Olo, sige. Ato nang habuan ang sudi ni kabanlo. Ah, oh, oh, oh. Yan ko sa opisina ni Ato ni Rolando. Kalungis ko agaw na. Kalit siyang namatay. Dili ko ba mong isulti ni Bisan Kinsa nakaingon si kamatayon. Magdali kong sa kasi opisina. Maghinaot ko magkuha ko ang address nitong Ato ni Delo. Si Ato ni Delo lang may magasulti na kustiruod. Kuno siya katarungan ganun, kami ang ipili niya nga may maatiman sa vilya. Huwag ang gitay laing nakuha din sa iyong karaang kabanlo, eh. Huwag gilaing butang. Mga bisti, kinipanapton, o kiniraging magnetic nga krus. Unsa magkaisunod ang buhato na ni. Uy, yun na palo. Di naman yung mga karaan kay mga album lo, mga picture, oh. Karaan na tood kayo ka na. Hapit na mapapa sa mga naong sa mga gipang retatuhan. Na tanaw, no? Brown na kayo, huban na nga laksi na. Wa na ba kay nailan ining niya sa mga retrato, lo? Wa na wa na. Lo, kinahanglang mubalik ko sa Villa. Ayaw, dili may mo nga bubalik ka dito nga wa kay kauban. Tingaling mo labad ang sab ng omo. Ay, kabala ka, lo.
Di ko musul sa villa. Muli-li lang ko kung unsa ni kalihukan ni Marla dito. Dad kining magnetic nga krus. Ha? Unsaon manana ko, lo? Ambot, huwag ko kay bao kung yung sound na di mo. Pero usarang gituan ko, Gabriel. Unsa man na, lo? Kana kay gibutang ni Lolo Guillermo kanyang magnetic nga krus sa ibabaw sa iyang mga sabot dinhi sa kadaan nga kaban. Kana aduna ginay dakong gamit. Pusa ayaw nag-ibuhag nimo. Kay nagtuo ko nga magkamit na nimo, Gabriel. Olo, ako ninda doon. Sige lakaw na. Pero ayaw na yun paduol og pahikap niya ng Marla. Ayaw ka bala ka, lo. Di na ginamahitabo pa. Ato na ko, lo. Sige. Uwa maminakuha din sa kabanya ning Papa. Ay, hindi ka ang napaksi nga pahina sa iyang dayari. Kinsa magid ka ang may kuha din eh. Ay naman to ang phone book ni Atty. Mamasin ko doon kay makuhang numero ni Atty. Dilo. Diara. Salamat. Nakita ang ka. Teksa ako kung tanaw kini mga calling cards ini. Di lang gikumsod sa villa. Oh, okay. Kabug na ba ining akong bulsa nga gisudlan ako sa magnetic nga cross? Pero, ustos lolo. Doon na yun ni katarungan ang pagbutang sa lolo ni lolo nining magnetiko sa iyang kaban. Oh, kinsa mo ron? Kinsa mo na nagsingit-singit? Yun ha, kinsa mo ginang di mo maklar? Muro magbabae, muro sa lalaki. Oh, singgit sa lalaki. Si Tony. Si Tony gyud. Gikan sa sud sa villa ang iyang singgit. Oh, uy, si Tony gyud. Murag nagpingit siya sa kasakit. Bahala na eh. Kailangan musod ko sa villa. Tabangan ako siya. Nga, bahala na. Musod ko. Pero mag-ampil lagi ko nga way makabantay na ako. Yun na. Namingaw naman. Wa naman magsinggit-singgit to ni. Dato na kay daotang nitabo niya karon. Saan man ako niya? Musod baka ako sa bilya, no? Haus no. Akong suwayan og agis kusina. Magdali ko. Oh, Diara. May calling card na ni Atty. Dilo. Niya pa address. Gusto. Ako na susiyon kini mga address. Kung niya ba din magpuyo ang tiguang nag-ayong abogado. Kinala magkabiyaan ko din eh. Unya ko tambong sa iyang haya. Kung magkasulti namin itong Atty. Dilo. Magdali ko biyan din siya ang opisina. At tulog ko sulo yung mo agi. Utsam niya akong gibati eh. Na nakasuhod ko din eh. Murang kong gibati nagkahadlok ni Marla. Pero dili, kina hindi ko magpadao ka. Kaya tingalig may daot ang mahitabo nito ni. Klaro ka nga misinggit sa kalisang o kasakit. Bahala na eh. Mulahos ko sa sala. Mingaw mo na yung sala. Pero, hain mo di ka si Tony. Tony! Tony, hain ka! Tony! Oh, uy. May nagilak. Murag si Marla man ang nagilak. Pasilo ako. Oh, Pasilo ako ninyo. kinsa makang kipangayo anong pasaylo ni Marla. Oslo, Pasilo muli ba ka ko diya sa kwarto sa kilid sa pultahan? Bahala na eh. Magdali ko. Liliw na ko siya, tanaw na ko siya. Niyan ako kilid sa pultahan. Oh. Uy, namingawan. Pero, tingog ito ni Marla o nito niya ako nabati kanina na. Si Marla nga nagilak. O si Tony nga nagpaninggit sa kasakit. Oh,
Uy, tuwara. Tuwara ditong dapit gikan ang hilak ni Marla. Magpadool ko. Ako lang siyang liliw na ng kilid sa divider. Naasa diya. Maghinay lagi ko. Oh, naara siya. Marla, salamat nga niakara din eh. Nganong naghilak man ka? Nakasako. Nakasako. Ha? Unsa yung nahimong sa, ha? Sultihi ko. Basi pa dahil kung makatabang ko nimo. Sultihi ko, Marla. Oh, Marla! Bidaga na sab siya paingon sa taas sa vilya. Wala naman siya sa iyang kaugalingon. Bahala na, sundan ko ka. Sundan ko ka siya. Maayo ka, ha? Ha? Oh, uy. May tingog kong nabati diya sud ang kwarto sa kilid sa agdanan. Kinsa makana? Ayaw lagi. Oh, uy. Akong lilion, bi. Uy, Tony? Tony! Naunsa ka? Nganong nagkurog man ka? Unsa nito mo nimo, ha? Tony! Oh, unsa ayaw? Ayaw. Oh, Ayaw lagi. naunsa man ka? Ayaw lagi. Tay pa, ha? Giunsa man ka ni Marla? Ayaw. Tubag ako. Unsa may gibuhat ni Marla nimo, ha? Tubag ako, Tony. Magasasa ako. Ha? Mamatay ko nga. Usa ka magasasa. Unsa? Mamatay ko, mamatay. Unsa ni siya? Mura mikalit ni siya kalibong. Magasasa ako. Oh, giunsa man ka ni siya ni Marla nga nagilak man eh. Tony, dali, uban ako. Dali na. Uy! Tony, naunsa ka? Kung nagtuo kang demonyo ko, busa, nasayog ka sa paghatag na kong pagkaon sa panahon na gutomon ko. Saan naman yung panabi eh? Dali na, Dave. Sunod ako, Tony. Dali na! Tony! Tabang. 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 Kung gusto ka akong matabangan, dali na, sunod na ako, Tony. Apit na mabot ang katampusan sa kalibutan. Oh, Tabang. wa na gini. Naunsa lang gini siya, oy. Muna magkalit, nabuang siguro yung tawhala. Tony, dali na. Magkawas sa Dinis Villa. Pagdali! Oo. Oo. Oh, dali, sunod ako! Tony! Dali na ba? Oh, idagan palayo. Naunsan to siya? Anong isig na buang? Pero, kadali ba? Yan, ko sa bayan na ito, ni Dilo. Mo na rin niasaloy sa iya ko ni Carla. Oh. Uy. Pura manug. Gibiyaan ni Baya. Wala naman ni Mati man ang loan. Unya. Tagas kay mga sagbutin ni kawas. Sa mga dapita. Pura gibiyaan ni ko. Pero, na may hinahe sa kilid. Buti pa sabot ka. Doon na pa nagpuyo din eh. Mayo! Mayo adlaw! Mayo! Huwag may mito pa ka. Pero, di na kumunos pagpangitan niya ito ni Dilo. Kay siya rin magkatubag na kupain sa istorya ng Villa Alpamero. Inang tusto ni. Man dinis gawas bilya. Nakita kita ako nung nagpalayo, nidagan pa doon disgawas. Yun na pa, ha? Anong kalit man siyang nahimong nervyoso? Gusto. Unahon na lang ako ang pagsunod ni Marla sa taas sa bilya. At doon ako siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.